Gisalmutan sa mga sundalo sa 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army ang gipaygayon nga foot march sa Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro City kagahapon Disyembre 5. Kabahin kini sa ilang 2024 Christmas Sportsfest celebration. Matag tuig ginahimo sa 4th ID ang Sportsfest. Sayo sa buntag Gisugdan ang programa, pinaagi sa foot march magiapilan sa mga opisyal, enlisted personnel ug civilian human resources sa 4th ID nga gipakita ang ilang teamwork, camaraderie ug physical endurance kun pisikal nga paglahutay. Gihimo ang aktibidad aron mulig-on pa ang panaghiusa o kahimsog, paghimo sa usa ka festive atmosphere samtang ang mga tropa nangandam alang sa holiday season. Adunay raffle draw sa Montalvan Hall sa 4th ID Gymnasium, pagtanyag og kulba hinam nga mga premyo ug pagdugang og makalingaw nga elemento sa mga aktibidad ni ining higayuna. May padayag sa iyang garbo sa aktibidad si Major General Jose Maria Cuerpo II, ang commander sa 4th ID, ug ipasabot ang kamahinungdanon sa susamang mga aktibidad sa pagpalig-on sa panaghiusa ug moral sa mga sundalo. Kabahin sa bang aktibidad sa padayon nga pagpaningkamot sa 4th ID sa pagpalambo sa pisikal nga kaayuhan, pagtinabangay ug komunidad sulod sa division. Ang gipaabot nga Christmas Sports Fest dili lamang nagdasig sa himsog sa pisikal nga aspeto, apan naghatag usab kini og higayon sa mga sundalo nga magbanding ug makarelax sa dili pa moabot ang busy nga panahon sa katapusan sa tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe